So karon nata sa balay nilang Maria maningil tas iyang balance. Ayo, may hapon. Waton sa nato picture pa sila. Ito ba si Maria ma? Ako jud. Maningal niya sa balance. And then, itong 150. Dili na dito na po bayad. Ang bayad ito imong gibayad. Niya imong kapagtamakan, imong katungon. Hindi dito na buwad. Ito rin may pagkaon ako itong talong. Kasi talong, naman ganito yung chicken ko doon. Tuwad na, oy. Libre naman sa ako, ah. Dili dito worth it, ana. Kuwangan dito chicken kugon. Ang deliver mo sa kuha? Dili dito worth it, ana. Kung sa'yo di worth it, tanawa yung mga kauban, dako kay kaon, wa na nambok, oh, katuo sa o, wadyo na nambok, asta niyo, dako kay ni kaon, kadipudo ka ni. Mga nambok, naawa o, niwang kayo? Kabungka ko. Ay, resibo, ana. Kay, i-report ka sa BIR. Naku, inisuare, gusto ka pa bundak? Bundak? Tanawa ko rin yung mga sudan, Rio. Oh, gani? Dili dyan worth it. Tulog ka. Ako na hard look. Manawag sa pulis. Ari, cellphone be. Basta tubig. Oh? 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 Oh, mga hangol kayo, oh. Basta niyo, oh. Oh, kani, oh. Kani? Para sa ana lang, dili ko manilok og dugyot. May mo mamoy. Dili ko na bayaran yung mga package. Labunan ni mong chicken kugon. Di worth it ni mo. Gitilok mo gani na. Ay mo magtamakan ako katungod. Okay, labot mo na tamakan tika. Masikat ra ka ana. Indutan na masikat, makasud pa kog PBB. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Chicken kugon. Ipangluwa, ipangluwa. Ipangluwa ba? Ipangluwa. Ipangluwa. Kalami ane. Kalma lang, ma'am. Dili mang di na worth it yung mga balikan, ma'am. Hala mo kay patulpot mo. Ito na, ma'am, wapa ko na magsulti ni mo, ma'am. Dili man kay may kami nilaban mo ni mo, ma'am. Kay patulpot dito mo. Ma'am. Ito start. Para sa kanya lang. Dili ko mangi. So ngayon, nandito kami. Tagalog. Katawa ba? Si Maria. Si talong. Naman ganito yung chicken kodon. Kodon. Kodon.